Bagyo mosulod sa Pilipinas karong Biyernes. Kauban nato karon si Netherlands sa letrero gikan sa Pag-asa Mactan alang sa dugang detalye. May buntag mo kini ang latest sa bagyo nga gimonitor sa Pag-asa. Ang international name ini mo ang Panfon na aduna pa kini sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. As of 8 a.m. today, base sa data sa Japan Meteorological Agency, aduna kini kusgon nga 108 kilometers per hour o galihok kini sa direksyon na west-northwest sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Padulong kini sa southern Japan. Pagka October 3 o Biyernes sa gabi, expect kini nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility ug mogawas ra pod pagkasunod adlaw. Wala taga-expect na makaapekto kini sa atong nasod, pero kanang mga panahon na gikan sa October 3 to 6 ang sistema nga sinati diri sa Pilipinas sa mao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ na magdala og hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-ulan pagpanugdog og kilat diri sa Palawan ug sa Visayas. Mao kana ang ato ang latest update sa dugang pangkasayuran. Bisita ang among website sa www.pagasa.usc.gov.ph. Gikan diri sa DOST Pag-asa Visayas, kini si Nad sa letrero. Daghan salamat.